Sa music ang tawa. Bay butsyok. Bay butsyok, bay butsyok. Unsay, bay butsyok nga si Borloloy man ko. Ada si pili ko sa abi na akong si butsyok ko si Borloloy man day ka. Ako day si butsyok, ikaw day si Borloloy. Malagi ko na, God. Unsa naman hinoon, piligrog magkailis nitong asawa ini ron. Abi ta bay Borloloy. Kuan bay kanang kuala kuaw ni ha kanang 5 ka kilong karne baka kuaw ni ha. Hinoang manay mo ba? Unsay, 5 ka kilong karning baka. Kuan magud bay. Di ba kanay mo gitukod bay kanang imo gitukod dihan tindahan sa kuan manasa ihawan man nagbaka sa. Anong nakaingon man kabay nga kana akong gitukod nga tindahan ihawan nagbaka. Tungod gud kay biibay samtang kana bang abot na o kana bang lalom na kagabion bay. Sige mamog ihaw baka. Siya mo na bay nga kusog jud ni mo nga kuan day tindahan ni bay sa kana nga ihaw ag baka. Taka manamang kamay. Dili na ihawag baka bay. Ako nang video kihan bay. Kaya binako na bay nga kanang imong tindahan bay og ihawan ag baka. Binako na baligya kag baka. Karne baka. Nga na nakakuan man kabay nga. Nga nasayop man ka nga. Video kihan lagi na ako na bay. Video kihan lagi na ako bay. Kunya ka to gabi bay nga ako na lang gaabay. Mura mag mga bakang inihaw bay. Dili to bay. Nanganta to sila bay. Nanganta to sila sa kong video kay bay. Sorry bay. Abi na ako tong gabi nanganta bay. Og mga baka bay nga gipang ihaw. Kaya tingog bay. Sa mga nanganta mura magbakang gipang ihaw.